Patay nang nakita ng usa ka lalaki nga nagbuyod sa usa ka pathway canal sa may sitio Awihaw, Barangay Kalunasan, pasado alas 5 kaganihang kadlawon. Puno og mga sama dinunggaban ang lawas sa biktima. Kailan ang biktima nga si Jenny Alba Diginion alias Scarface pinaagi sa iyang driver's license. Taga-barangay Talamban kiniog na saran nga kani kining PUJ driver. Matud sa kapulisan nga miingon ang testigo nga nasigpatan pa ang biktima kaganang alas 3 sa kadalanan sa Dalan V. Rama nga hubog. Nasigpatan kiniog balik sa barangay Kalunasan nga naglingkod sa sidewalk o giduol og duha ka wala mailhing lalaki. Gitan-aw nila ang posibilidad nga dunay kining kalambigitan sa iyang pagpanungkab kaniadto. Wag dito sa kanang siyap nila katong ilang siya mag-iwan ito nga last year nakadunggab ko rin at mga nagruin pero kung magdunggab ito nipaulit mo ko na sa Mindanao itong last year ang biktima sa iyang nadunggaban. Duha ka babaeng nagpadagan og karenderiya sa Barangay Tijero, Cebu City nasuta nga gawa sa sudan nga ilang gibaligya duna sa diagitan yang Cebu ngadto sa ilang mga suki. Andrea Patenia, Suginlimi. Nasikop atul sa usa ka joint buy-bust operation sa mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch ug sa City Anti-Illegal Drug Special Operations Task Force ang duha ka babae nga giingong level 2 drug pushers sa may Villa Gonzalo 2 sa Barangay Tejero alas 11:30 kaganihang buntag. Giila ang mga dinakpan nga silang Norma Vargas, 52 anyos, ug ang kapuyo siyang anak nga si Maria Riza Aro, 29 anyos. Information ko bang regarding pagpiliya lang nila sa panuma karenderiyahan, ikaunan, and then it so happen na among i-conductan ng surveillance and then thorough validation about that information. So we conducted bypass operation together with the kites of Mount. Nakuha gikan sa mga dinakpan ang duha ka dagkong pakete sa gituuhang shabu nga nagkantidad og 250,000 pesos ug laing tulo ka gagmayng pakete nga adunay street value nga 5,000 pesos. Giangkon sa mga dinakpan nga negosyo gyud nilang drogas apan bag-uhay lang kuno nga misud niini tungod sa kalisod. Giingong mga biktima kuno sila sa sunog sa Tejero niadtong tuig 2012. Isang kalisod ani ma'am kabay trabaho kung akong anak taghan na akong magad akong anak madlungon kaya so unaso tumus uto kung usang na isay tumus lingag-ngag niya arit ka mga na kung tabay niya labaw niya lisod kayo. Matod pa sa mga dinakpan nga adunay lalaking maghaturan kanila og shabu nga magbisikleta apan uwa sila makaila niini. Kuan naman ganang hakdan ra man mi diha. Hakdan ra mi ba. Wala sad ko lamay matuba ana nya wala ko kaila ba. Dugang sa CIB nga daghan na silang nailhan og ipang monitor sa Barangay Tejero ug kasagaran sa mga drug pushers karon mga babae. Okay, based analysis ng ma'am, kung mayroong babae, siguro ang reception, hindi mo makita dito kayo ka magduda kung sa babae, sabi na tiguang. Kung sa lalaki, it's a common notion in each individual, yung matanong sa lalaki, kadudahan na dayon. Diba? Kadudahan na dayon. So, muna, may diversionary na ilahin na way. Kapuyo siya anak. No, kapuyo siya anak. Andrea Patenia, News 5. Di na mapuslan ang tulo ka mga truck sa seed marketing huban sa sunog pasado alas 6 kagabi sa Pier 4. Mao pay pagabot sa mga trucks gikan sa Cagayan de Oro sa wa pa kini masunog. Matod sa mga saksi doon na sila nabati nga kusog pagbuto dool sa mga nakaparking nga mga trucks. Sa ilang pagsusi, gilamoy na sa dakong kayo ang tulo ka mga sakinan nga gisundan sa ginagbay nga mga pagbuto-buto. Dunay sud nga mga ginamit na aerosol sprays ang mga trucks. Wa na makatap sa kasikbit ng mga warehouses ang kayo tungod sa firewall. Nakontrolar ang sunog sud sa 9 minutos. Ang daob dool sa giparking mga trucks ang gitudlong hinungdan sa sunog nga dunay danyos nga 300,000 pesos. Among nakilit, among namatiglan niya, nagtapok-tapok kami dire. Baguhay may mga kaon. Mao ni kalit o nay ni kalit og buto. Sunod rin kayo, nako nga kayo. Kabahin sa kasaysayan sa Pilipinas ang mabulukon ining istorya sa salapi.
Gikan sa panahon sa atong mga katiguangan, mga Kastila, Amerikano, Hapon, ug hangtod karon nagpadayon kini sa paglambo. Usa ang Bank of the Philippine Islands kung BPI sa mga institusyon nga nagpabiling buhing saksi sa ebolusyon sa salapi ug sa Pilipinas ug tibuok Asya. Ug isip paghandom, gilusad sa BPI pinaagi sa tabang sa University of San Carlos ug BPI Foundation Incorporated ang coffee table nga salapi. Ang 280 ka pahina nga libro dunay 7 ka chapters diin gidetalye ini ang kasaysayan sa mga salapi sa nasud nga gipakita sa mga hulagway yung koleksyon sa BPI, Bangko Sentral ng Pilipinas o pipila ka mga pribadong koleksyon. We also feel it is our duty in many ways to keep reminding people of the history of the bank, the history of the bank intertwined with the economic history of the country, and the very interesting economic history and social history that really makes us the people that we are today. Kung ganahan ka ipalo sa history o kung sa role sa kwarta sa kasaysayan sa Pilipinas, you will understand it through this book. Katuyuan sa maong libro ang pagpreserbar sa mga magbulukon ug kamayinungdanon sa salapi sa kinabuhi sa mga Pilipino. Di mausab kini special nga chapter nga naghatag og pagyukbo sa mga disenyo sa mga salapi ug kun giunsa kini paghimo. Dungan sa paglusab sa maong coffee table book, mao ang pagbukas sa labing unang business library dinhi sa Sugbo, sud mismo sa makasaysayanong BPI building. Thank you in behalf of the city government. Indeed, the future is assured when library is around. But when you mix education with the sense of history and the soul of an institution, you begin to really create something that is lasting for any country, for any people, and for any bank. Ang library gi-manage karon sa USC isip usa sa may labing komprehensibo nga koleksyon sa mga libro sa Sugbo. Gipahibaw ni Cebu City Mayor Michael Rama nga misuwat kaniya mga opisyales sa dakbayan sa Kaohsiung, Taiwan nga mugahin og 10,000 dolyares isip ilang tabang sa pagpatukod sa bagong CCMC. Nasayran nga ana sa dulan tunga sa milyon ka pesos ang kantidad ni ini. Sister cities ang dakbayan sa Sugbo ug ang syudad sa Kaohsiung, Taiwan. Hinuon wa pa masayod ang mayor kung kanusa kini mapada. To donate US dollars. Wala gitugan ni Cebu City Mayor Michael Rama kung unsay resulta sa iyang drug test kagahapon. Nasayran nga unang nibalibad si Rama ni atong Miyerkules sa surprise drug test nga gipahigayon sa Cebu City Office on Substance Abuse Prevention kon COSAP. King Perez, Suginlimi. No, I don't think it would be proper ka na mga announcement. Way plano si Cebu City Mayor Michael Rama nga ipahibaw ang resulta sa iyang drug test kagahapon. Kay numduman nga wa dayon kini nagpa-drug test, human wa kini nagpada sa hagit sa konseho nga mopaubos ni ini. Kung adunay kakulian sa resulta, mato ni Rama, idiretso kini niya sa Human Resource Department. Aduna sab siya mensahe sa mga may question kung nganong wa dayon kini magpa-drug test. Let them go their own sarsuela, because when even if I'm a public servant, but I have manners. Now, if we have too much of publicity, leave it to them. Maybe they don't really mean, they don't see things from the human aspect. Wa sab giangko ni Rama kung tigamitan siya og drogas. If there was a time, that was it. I don't have to explain for them. Whom should I explain it? For what? Gani matud pa ni Rama nga dili angay hukman ang mga may positibo sa drogas. There are parents who would like to hide addiction in their family. They will always tell, di na ako addict ako, mana kadana ako, It's not good. It's not being Christian. King Perez, News 5. Sungod sa kakusog sa hanging amihan, napadpad og disubay na lang sa laing ruta ang usa ka fast craft kagabi nga gikan sa pantalan sa dakbayan sa Orbok. Apan nasangad na hinoon kini sa Lawis Ledge. Luwas ang 160 ka mga pasahero, lakip na ang mga crew sa maong barko. Ray Pasaporte, Suginlimi. Dili makalimtan ni ng Carmela ang iyang nasinati sa pagsakay sa fast craft na Wisam Express 7.
Usa siya sa 160 ka mga pasahero niini nga nangalisang human misangad ang maong sakyanang pangdagat samtang naglawig sa kadagatan sa Lewis Ledge sa dakbayan sa Talisay kagabi. Asoy nilang Carmela nga taga-dakbayan sa Umo. Ana-ana sila dapit sa lungsod sa Liloan dihang gihapak ang barko sa kusog nga hangin. Barko mo magda nasmag ba? Ano ko tabi na sabi, Dok, itong kuro ka, nasangad na ta. Gali sa Hinoon nakapangayo og tabang sa Philippine Coast Guard ang misangan nga barko. Supposedly mo abot unta diri sa Pantalan 6:30 from Ormoc. So nalangay ni pag-abot tungod kay nasangad og langayo sila og tabang pag-rescue sa mga pasahero. Apan naglisod sila sa pagluwas sa mga pasahero kay wala dayo nakaduol ang gisakyan sa mga rescuer sa Wisam 7. Ito sa malakas na hangin at alon. So, tumatawid sila galing Olmos papunta dito. Dapat dumaan sila dito sa gitna. Yung malakas lang na alon, sumisip lang lahat, dumaan dito sa kwan. Ngayon, Lewis, South na yan. Oo, ganun. So, I think so, baka naman, iwan natin, baka sumarit na doon yung kwan. So, yung nangyari sa kanila yun. Actually, yung aming small boat na BF318, hindi rin siya makalapit kasi mababaw. So, ang ginawa natin, rubber boat na lang yung pinagsakyan din, transfer namin doon sa 318, yung iba doon sa Wisam 8. So, ganun nangyari doon. Safely naman na-transfer natin lahat doon. Mga alas 11 na kagabi nga nakaabot sa pier ang mga pasahero. Gihatagan silang pagkaon, libre nga check-up ug libre nga sakay sa bus aron ihatod sa ilang tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Lakip nga naluwas ang 13 ka mga crew sa barko samtang giimbestigahan pa ang insidente. Re Pasaporte, News 5.